Malinaw usab ang gipahigayong piniliay sa Samar Provinces karong adlaw. Tunhay ra ang pagpahigayon sa piniliay sa nagkadaiyang eskwelahan sa Northern Samar. Usa na dinhi ang piniliay sa Barangay New Rizal, Catarman. Nabisi ang pipila ka mga butante sa pagpangita sa ilang pangalan sa listahan sa COMELEC. Sa Barangay Kaligang, Catarman, apil sa gipang-assist ang mga senior citizens o PWDs. Hapsay ug tunhay ra ang linya sa mga butante nga nagpaabot sa ilang turno nga makabutar. Moabot sa 453,620 ang registered voters sa Northern Samar. Base kini sa datos sa COMELEC. Susama usab ang sitwasyon sa Sulungan Central Elementary School sa Eastern Samar. Diin ang mga butante sa yung miadto sa mga eskwelahan. Nabisi usab ang kadaghanan sa mga butante sa pagpangita sa ilang mga pangalan sa Giwan East Central School. Matod sa COMELEC 8, sa 63 ka mga barangay sa Samar, 2 ka mga munisipalidad ug 1 ka syudad ang anaa sa COMELEC immediate areas of concern.